Atong sayuron karon ang sugilanon sa luha, diin bagyod nigikan. Sige, hunahuna ako nuni. Usa ka kalibutan nga walay bisan kinsang nakasinati ug kasubo. Mao ni ang Barrio Asisto. Ang kinabuhi diri, puro lang yun selebrasyon, adlaw-adlaw. Ug dinhe, atong maila-ila si Luwalhati. Sa dagat niya nakita ang iyang kagawasan. Apan, naay nahitabong trahedya. Ang iyang minahal si Ibarro misteryosong nalumo sa dagat. Pero, kiwaman sila kaila gasubo. Ang kinabuhi, nagpadayon. Ang selebrasyon, wala mahunong. Unya, usa ka gabi, ilawom sa takdol nga bulan, na ay katingalahang nahitabo. Nagsugod pag-agas sang tubig gikan sa iyang mga mata, pero dili ordinaryong tubig. Tubig dagat gyud. Yang amahan, si Apo Silverio, wala kasabot. Abi niya, usa ning kakuyaw nga sakit. So tana, dini nagsugod ang pangutana, sakit ba jud ni o basin tunglo na hinaon? Siyempre, naay silinga nga chismosa nga nakakita. Ug mikaylap dayon ang balita. Kapin 50 katao ang midasdas sa ilang balay. Gilibutan nila ang nahadlok nga dalaga. Imbes mo tabang, naninggit hinuon sila. Ilang gibasol ang tanan kang Ibarro. Iyang hinigugma. Gipanamastamasan nila ang iyang handumanan. Usa kuno siya kawalay utang kabubuton. Gisampungan ni Luwalhati iyang dunggan. Gusto niyang panalibdanan ang handumanan ni Ibarro. Sa katapusan, nakasingit siya. Gihigugma ko si Ibarro. Usarami, wala ko'y sakit. Pero ang kakusog nining bagong pagbati, sobra na kaayo para sa iyang lawas. Ug niadtong higayon na, didto pa nasabtan sa iyong amahan si Apo Silverio ang tanan. Mao ni ang kasing-kasing sa alamat. Ang luha dili tunglo, kundi milagros sa tinuay nga gugma. Gidala niya ang lawas sa iyang anak balik sa dagat, ang lugar nga ilang gimahal. Og sa unang higaon sa Barrio Asisto, na ay laing mihilak ang iyang amahan. Ug mao na to ang milagro sa luha, napasa sigikan sa anak ngadto sa iyang amahan. Sukad ni Adto ang tibuok kalibutan nakapanunod na sa gasa sa mga luha. Pasabot ani, ang luha dili kahayungan, kundili pruba sa atong dakong kapasidad sa paghigugma. Mao nga, ang pangutana para sa nimo kung ang luha milagro sa gugma, unsa may gisulti sa imuha?